ESRP. Nilangkob nga hisgutanan. Sudlanan ngadto sa kadungganan, tao sa Dios nga bug-os nga sinangkapan sa pagkaginamhan diha sa grasya nga naa ni Kristo Jesus, aron hingpit nga matuman ang atong pagpangalagad diha sa bugtong talagsaong pagpangalagad sa pamatigayon sa Dios. Simana 1. Uluhan, magkinabuhi diha sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios, aron matuman kini pinaagi sa pagbatasan sa pagbansay sa atong espiritu nga sa pagdilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu nato. Ito ta sa bag-o nga hisgutanan sa atong pagpahimulos sa morning revival. Kini ang mga mensahe gikan sa 2024 nga international nga pagbansay para sa mga ansyano ug nangakong mga igsuon. Kining mga mensahiya gibase sa basahon sa 2 Timoteo. Ang niagi nga etero base siya sa 1 Timoteo. Karon ang 2 Timoteo may kalabutan gyud sa katapusang mga pulong ni Pablo sa iglesia sa wa pa siya mamatay. Ang uluhanong hisgutanan niini nga itiro may kalabutan sa sudlanan ngadto sa kadungganan. Tao sa Dios nga bug-os nga sinangkapan sa pagkaginamhan diha sa grasya nga naa ni Kristo Jesus, aron hingpit nga matuman ang atong pagpangalagad diha sa bugtong talagsaong pagpangalagad sa pamatigayon sa Dios. Ang uluhanong o linangkob nga hisgutanan naglangkob og 8 ka mga mensahe ug nagpakita nato kung unsa ta nga klase nga mga pagkatao aron makakinabuhi diha sa realidad sa pamatigayon sa Dios. Mga sudlanan gyud unta ta ngadto sa kadungganan. Mga tawo gyud unta ta nga bug-os nga sinangkapan sa Dios. Unya butang ni nga dili nato mabuhat sa atong natural nga pagkatao. Magamhan sab gyud unta ta diha sa grasya nga naa ni Kristo Jesus. Sa pagkaingon ana lang nga tawo nga hingpitang makatuman sa atong pagpangalagad sa bugtong talagsaong pagpangalagad sa pamatigayon sa Dios. Karon atong tan-awon ang unang mensahe. Ang uluhaning mensahiya, magkinabuhi diha sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios, aron matuman kini pinaagi sa pagbatasan sa pagbansay sa atong espiritu sa pagpadilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu. Dinhi makita nato ang duha ka mga punto. Una, maong magkinabuhi diha sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios, ug ang ikaduhang punto, kung unsaon kini pagtuman, ang paagi maong pagbansay sa atong espiritu. Equivalent sa pagpadilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu nato. Una, tagdon nato ang kalabot sa pagkinabuhi diha sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Kinahanglan makaamgo ta nga ang walay katapusang pamatigayon sa Dios realidad. Dili kini doktrina lang ni terminolohiya ba kini. Kinahanglan magkinabuhi ta sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Sa 1 Timoteo kapitulo 1:3 ngadto sa 4, giingnan ta, ingon sa pagtambag ko nimo nga magpabilin ka sa Epeso sa nagpadulong ko sa Macedonia aron magpahimangno ka ni adtong mga tawhana nga dili manudlog laing mga butang o manimati ba sa mga sulo-sugilanon ug sa dili matapos nga mga tandaan sa mga ginikanan nga nangmugna hinuog mga paggalisay imbis sa pamatigayon sa Dios nga naa sa pagtuo. Di gyud ta maminaw ni ining mga butanga. Magtagad lang ta sa pamatigayon sa Dios nga naa sa pagtuo. Ang nilangkob nga sugutanan sa 1 Timoteo may kalabutan sa pamatigayon sa Dios bahin sa iglesia. Nausulat ang 1 Timoteo sa AD 65 ug ang 2 Timoteo gisulat panahon sa AD 67. Dili padugay human sa duha ka tuig unsa may nahitabo sa iglesia. Dunay pagkaunlod.
Maunang ang hisgutanan sa 2 Timoteo may kalabutan sa pagbakuna aron di madaot ang iglesia. Nganong duna may pagkaunlod. Nagpasabot kini nga wala sila magkinabuhi sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Nakadungog sila sa termino nga pamatigayon sa Dios. Apan wala sila magkinabuhi sa realidad sa pamatigayon sa Dios. Sama kini sa kadaghanan nato. Nakadungog tingita sa termino pamatigayon sa Dios kadaghan. Apan ang pangutana, nagkinabuhi ba ta sa realidad sa pamatigayon sa Dios? Daghang higayon nga nakasinati sad ta sa pagkaunlod sa atong Kristohanong kinabuhi, Iglesiyanong kinabuhi. Ang hinungdan kay wala man ta magkinabuhi sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Busa dunay kinahanglan sa 2 Timoteo aron magpahinumdom nato nga padilaabon ang hinatag sa Dios nga espiritu nato. Bansayon gid nato ang atong espiritu. Ayo lang bansaya ang imong una-una. Bansaya sab ang imong espiritu aron makakinabuhi diha sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Walay duha-duha ang si Timoteo na higawad. Kay wa ta musulti si Pablo nga gipahinumduman ko ikaw. Nahigawad kaayo si Timoteo ug kinahanglan nga pahinumduman. Nasayod si Pablo nga naubos si Timoteo ug ni simpatiya siya niya. Gipahinumduman niya si Timoteo nga duna gihapoy gamay nga kalayo diha sa sulod niya nga gikinahanglan nga iyang padilaabon na tay lain nga pagsabot sa pagpadilaab sa atong gasa ngadto sa kalayo. Duna sab tingali tay relihiyoso nga pagsabot niini nga puntuha. Maminaw ta sa atong igsoon sa iyang gipaambit kalabot niini sa Teachers Training Kapitulo 3. Kalabot niining pagpadilaab sa hinatag sa Dios. Mailalom patingali ta sa influensya sa tradisyonal nga pagtudlo. Sumala sa tradisyonal nga pagtudlo, ang mga magtotoo kinahanglan nga mangayo pa sa espiritu dili sa pagpadilaab sa espiritu. Ang pagpangayo sa usa ka butang nagpasabot nga wala ta ni anang butanga. Busa ang pagpangayo sa espiritu nagpasabot nga wala tay espiritu. Ang pagpadilaab sa espiritu nagpasabot nga naa na nato ang espiritu. Ang kalayo sa espiritu naa nato nga murag stove. Aron mo silaob ang kalayo kinahanglan nga dunay tigpaypay. Aron mapadilaab ang kalayo kinahanglan dunay tigpaypay. Kini nga ilustrasyon o pagpakita maghatag nimo guna-una kung unsay gipasabot sa kining pagpadilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu. Karon atong tan-awon ang kalamdan. Dunay tulo ka mga Roman numerals nga nagpakita nato sa tulo ka dagko nga mga punto. Ang unang dakong punto nagpakita sa pananawon sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Ang ikaduhang dakong punto nagsulti kanato nga ang atong tawhanong espiritu mahinungdanon kaayo ug ang ikatulo nga dakong punto unsaon nato pagkinabuhi sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios nga ilalom sa pagpaambit sa Dios nung Trinidad. Ang paagi mao ang pagbansay sa atong espiritu. Sa ato pa sa pagpadilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu kanato. Karon atong tan-awon ang detalye sa talamdan. Ang unang Roman numeral napakita nato sa pananawon sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Unsa may definisyon sa walay katapusang pamatigayon sa Dios? Ang walay katapusang pamatigayon sa Dios mao ang administrasyon niya sa panimalay na ipaambit ang iyang kaugalingon diha ni Kristo ngadto sa piniling katawhan niya aron makabaton siyag balay nga magpadayag niya ug kining balaya mao ang iglesia, ang lawas ni Kristo. Ang walay katapusang pamatigayon sa Dios mao ang walay katapusang plano niya ug ang Dios nung pagpaambit niya mao'y palagianan nga mabuhat niya ang iyang plano. Ubos sa Roman numeral number 1, dunay 7 ka mga punto. Ang kini nga mga puntoha maghatag nato og pagbalik tan-aw sa walay katapusang pamatigayon sa Dios.
Sa di pa ta maghisgot sa pagkinabuhi sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios, tan-awon unsa nato kung unsa ang pamatigayon sa Dios. Unsa may kalambigitan ini sa plano sa Dios ug unsay kalambigitan niini kanato. Sa unang punto sa letter A, nagpadayag kini kanato sa sentro sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Ang sentro mao si Kristo. Si Kristo ang sentro, utlanan, elemento, ginsakpan, palagianan ug tumong sa pamatigayon sa Dios. Pagkatinuod si Kristo ra gyud ang tanang sulod sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Giingnan ni sa Ginoo ang duha ka mga tinun-an sa pag-adto nila sa Emmaus sa Lucas 24:44 nga muni ang akong mga pulong nga gisulti nako ninyo sa nag-uban pa ko ninyo nga matuman gyud ang tanang butang nga nasulat sa kasugoan ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo bahin nako. Sa pagbasa sa Biblia, di gyud nato ni mabulag ni Kristo. Giingnan ni sa Ginoo ang mga Hudiyo sa Juan Kapitulo 5, versikulo 39, nagsusi mo sa kasulatan, kay nagunahuna mo nga diha niini, makabaton mo kinabuhing dayon. Ug kini ang nanghimatuod bahin nako. Ang kasulatan nanghimatuod kalabot ni Kristo. Si Kristo ang sentro sa Biblia, siya ang sentro sa pamatigayon sa Dios sa bag-ong tugon. Sa bukid sa pagkausab, si Pedro naghandom gihapon sa balaod nga nagrepresentar ni Moises og sa mga propeta nga girepresentahan ni Elias. Apan kinahanglan lang si Pedro or buot sa Dios nga kinahanglan lang ni Pedro nga makita lang si Kristo gawa sa uban nga mga butang. Dayon sa ikaduha nga punto, nagpadayag kini kanato sa relasyon sa pamatigayon sa Dios sa Biblia. Gawas nga masayod ta sa pamatigayon sa Dios, di gyud ta makasabot sa Biblia. Ang sentrong punto sa Biblia mao ang pamatigayon sa Dios. Ug ang tibuok Biblia may kalabutan lang sa pamatigayon sa Dios. Busa sa punto C, nagpadayag nato kalabot sa relasyon sa walay katapusang pamatigayon sa Dios sa pagpaambit sa Dios. Ang pagkatumanan sa walay katapusang pamatigayon sa Dios, pinaagi man sa iyang Dios noon nga pagpaambit. Ang pamatigayon sa Dios mao lang ang pagpaambit sa iyang kaugalingon nga ni kanato aron ang atong kaugalingon maumulan sa iyang pagkamao. Matuman ng kini pinaagi sa pagpaambit sa Dios siyang kaugalingon kanato nga Dios nung kinabuhi. Nya dayon ang letter D, nagpadayag kanato sa relasyon sa pamatigayon sa Dios sa pagpanguna sa bag-ong tugon. Ang pagpanguna diha sa pagpangalagad sa bag-ong tugon, pagpanguna man sa nagkontrol hinatag sa Dios nga pinadayag sa walay katapusang pamatigayon niya. Dili base sa posisyon ang pagpanguna ni sama ba kini siya sa Romano Katolisismo sa pagtudlo sa ilang papa o sa pinagi sa pagtudlo o pagbutar. Base noon kini sa naggobyerno o nagkontrol nga walay katapusang pamatigayon sa Dios. Ug ang letter A nagkita nato sa pagkadaot nga gidala sa lain-lain nga pagtulunan sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Mga lain nga pagtulunan gawas sa pamatigayon sa Dios o magbulag dato ang laing mga pagtulunan nga dili ang pamatigayon sa Dios gikan sa tinuod nga pagtamod, paghigugma o pagpahimulo sa bililhong persona ni Ginoong Hesukristo nga kinabuhi og tanan nato. Ang lahing mga pagtulunan sa mga masupakon nakaingon sa kasina o panagbingkil diha sa mga magtutuo nga sukwahi sa paghigugma nga maoy tuyo ang tumong og tuyo sa pagpahimangno sa apostol nga magpabilin sa pagtulunan sa pamatigayon sa Dios. Dayon ang katapusang duha ka punto may kalabutan siya sa pagpaambit sa Dios ng pagpaambit. Unsa may natuman sa Dios ng pagpaambit? Ang Dios ng pagpaambit sa Dios mahimong Dios ang mga magtutuo nga naghimo nilang Dios sa kinabuhi og sa kinaiya
apan dili sa ranggo sa pagka-Dios, aron matukod ang iglesia nga lawas ni Kristo ug maandam ang pangasaw-uno ni Kristo nga magpadangat sa iyang gingharian. Alang ning tuyua, nahimong tao ang Dios aron himuong tao ang iyang kaugalingon. Unya ipaambit niya kanato ang iyang kaugalingon ingon nga kinabuhi aron himuon tang Dios sa kinabuhi ug kinaiya niya apan dili sa ranggo sa pagka-Dios. Ug ang katapusang punto sa letter G, nagpadayag kanato kung unsaon sa Dios nung pagpaambit mapalakaw. Mapalakaw kini sa pagpaambit siyang Dios nung Trinidad ug sa pagpaambit siyang kaugalingon nganhi kanato adlaw-adlaw. Ang tuyo sa Dios iyang pamatigayon, pagpaambit man sa iyang kaugalingon diha sa Dios nung Trinidad niya, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu nganha sa piniling katawhan niya, ang bugtong tumong sa Dios sa panahon pagpaambit man sa iyang kaugalingon kanato adlaw-adlaw. Karon moadto ta sa ikaduha nga Roman numeral. Kining puntoha may kalabutan sa pagkamahinungdanon sa atong tawhanon nga espiritu. Ningon ni siya sa plano sa original nga tuyo sa Dios, ang tawo maoy sentro sa tibuok universo ug ang sentro sa tao mao ang iyang isusganong pamatuod kini sa bersikulo sa Zacarias 12:1. Mao kini ang giingon ni Jehova nga nagbuklad sa mga langit ug nagpahamutang sa mga patukuranan sa yuta ug nagporma sa espiritu sa tao sulod niya. Ang nota nag-ingon, sa kabuhatan sa Dios gihimo niya ang tulo ka manungdanong sama ka importanteng mga butang, ang mga langit, ang yuta ug ang espiritu sa tao. Alang sa yuta ang mga langit, alang sa tao ang yuta. O gilalang sa Dios ang tao nga dunay espiritu aron mokontak siya sa Dios, mudawat sa Dios, musimba sa Dios, magkinabuhi sa Dios, magtuman sa tuyo sa Dios, alang sa Dios og mausa sa Dios. Sa pamatigayon sa Dios, nagplano siya nga himuon si Kristo nga sentro og paglukop sa lihok dinhi sa yuta. Alang sa piniling katawhan niya nga magtagad niya, ingon nga magbubuhat og manunubos. Kinahanglan magbuhat siya galamhang tigdawat aron duna sila'y kahimuan nga mudawat sa tanang giplano sa Dios nga mahitabuon niya ni Kristo. Busa gisugo taning basahona nga hingpit nga magtagad sa tawhanong espiritu nato aron madawat nato ang Kristo nga gipadayag ning basahona ug makasabot sa tanang gipadayag niini kalabot niya. Ningon ang Proverbio 20:27, ang espiritu sa tao mao'y suga ni Jehova nga nagsulti sa tanang kinasulurang bahin sa pagkatao sa sulod. Og ang Job 32 bersikulo 8 na ingon, apaan na ay espiritu sa sulod sa tao, daygon ang Ginoo, nga gilalang ta, gibuhatan ta sa Dios og espiritu sa sulod. Og ang atong espiritu mao'y galamhan aron makakontak ta sa Dios. Kinahanglan maminaw gid ta sa atong espiritu. Aron makita nato ang kung sa kaminungdanon ng atong espiritu, maminaw ta ning bahina sa basahon sa espiritu sa atong espiritu. Kapitulo 8. Ningon na tinaw nagsulti nato ang Henesis nga sa kabuhatan sa Dios nibuhat siya og butang sa pagpalugwag espiritu, gibuhat sa Dios ang universo pinaagi sa pagpamulong, namulong ang Dios og naanaa kini. Apan sa dihang ni adto ang Dios sa kabuhatan sa pagbuhat niya sa tao, niginhawa siya sa kinabuhi ngadto sa tao. Ang atong pagginhawa dili sa atong kaugalingon ug duol nato ang atong ginhawa. Samang paagi ang pagginhawa sa Dios kanato dili ang Dios mismo, dili ang Dios ng espiritu, dili sa ang Dios ng kinabuhi, apan duol kini sa Dios, duol sa Dios ng espiritu ug duol sa Dios ng kinabuhi. Kung wala tay espiritu, sama ta sa mga mananap, mga walay pulos. O kung wala pa Diyos nato, walay Diyos sa universo, ang tibok universo mahimong walay sulod. Busa ang key, ang Yahweh sa atong
kahulugan o kahulugan sa universo maong pagkanaa sa Dios ug ang pagkanaa nato espiritu. Ang Dios espiritu o kinahanglan kontakon nato siya, simbahon nato siya sa atong espiritu. Kining duha ka espiritu kinahanglan magkontakay sa usab-usa ug kinahanglan mausa ug sa kapulihay ang tibuok universo mahinungdanon kaayo. Unya duna dayoy kahulugan ang atong kinabuhi. Gawas sa Dios nga mahimong espiritu o gawas nato nga maanay espiritu nga i-contact sa Dios aron mausa sa Dios, ang tibuok universo mahimong walay sulod o kita mahimo sang walay pulos. Pinaagi niini makita nato ang pagkaminungdanon sa atong espiritu apan tungod sa pagkahulog wala lang kay gibaliwala sa tao ang iyang espiritu, kundi iya sad manggani nga gisalikway sa pagtagad o sa pagtanaw nga naa siya espiritu. Ang uban mga tao nga medyo habog-habog nagtagad silang konsensya apan pipila lamang kini. Kasagaran sa mga tao nagtagad sa balaod dili sa ilang konsensya karon nga katilingban wala gid magtagad sa ilahang espiritu ni silang konsensya. Ang konsensya naglihok isip maghukom ug maghukom nato kung mubuhatag sayop nga butang. Sa pagkatinuod ang pinakamaayo nga tao sa katilingban dili ang katong balaodnon mga tao kundi kadtong mga nagtagad sa ilang konsensya, katong mga gigamhan sa ilahang sa balaod, katong gusto gyud nga makakitag loophole or sayop sa balaod na makapalakaw sila sa mga butang nga sumala sa balaod. Apan katong nagkinabuhi sa ilang konsensya, nagkinabuhi sa mas habog nga paagi. Ang atong sulod nung konsensya labi nga nagkontrol sa balaod. Ingon nga mga Kristohanon, ang atong espiritu gianak na pag-usab. Ang kanang maanak pag-usab sa ato pa mapakusgan. O dunay mas kusgan nga napaambit nga ni sa atong pagkatao. Kini ang kinabuhi sa Dios nga nadugang nga ni sa atong espiritu, kini nga pagdugang maoy tinuod nga gasa. Sa Hebrehanon 6:4 niingon nga nakatilaw na ta sa langitnon nga gasa. Sa nituota ni Ginoong Hesus, una gihatag sa Dios ang Dios ng kinabuhi ngato, dayon gihatag niyang espiritu nga ninato, unya gitagaan ta niyang daghang langitnon nga mga butang sama sa ihang pagpasaylo, pagkamatarong, kalinaw o kalipay. Gitagaan sabta sa Dios og pagmatarong, pagpasiguli og sa iyang hingpit nga kaluwasan. Kining tanang butang nga gihatag nga dugang sa kinabuhi sa Dios og sa espiritu sa Dios. Sa pagkatinuod kining mga langitnon nga mga butanga nalakip ni siya sa kinabuhi sa Dios og espiritu sa Dios nga gidugang sa atong espiritu na atay gianak pag-usab og gipakusgan nga espiritu. Ang kusganon nga espiritu nga may kauban. Kini nga kauban mao ang tulo usang Dios. Ang tulo usang Dios nahimo atong kauban sa atong espiritu. Unsa gyud nga gipadato nga espiritu ang naa nato. Karon tan-aw nato ang detalye sa Roman numeral 2. Ubos sa Roman numeral 2 dunay 5 ka mga punto. Ang unang 2 ka punto nagsulti nato sa pagkamaynungdanon sa atong espiritu. Sa unang subpoint makita nato nga atong espiritu giisip sa langit og sa yuta. Alang sa yuta ang mga langit, alang sa tao ang yuta, og gilalang sa Dios ang tao nga dunay espiritu aron mo kontak siya sa Dios, mudawat sa Dios, masudlag Dios, musimba sa Dios, magkinabuhi sa Dios, magtuman sa tuyo sa Dios, alang sa Dios, magpadayag sa Dios ug mausa sa Dios. Tayo ng ikaduhang punto, nagsulti nato nga kung walay Dios nga espiritu o kung wala tay espiritu nga makakontak sa Dios, kung mausa sa Dios, basiyo ang universo o baliwala ta. Dayon nagpadayag nato ang punto C sa resulta sa pagkahulog sa tao.
Tungod sa pagkahulog, dili lang nga gibaliwala ug wala tagda sa mga tawo ang espiritu sa tawo. Dili pagyud kini muangkon nga naay espiritu ang tawo. Dayon ang di nagpadayag kanato sa kagamitan sa tawhanong espiritu. Isip sudlanan, tawaton gyud sa tao pinaagi sa pagbansay sa iyang espiritu ang Dios diha ni Kristo nga gawi sa kinabuhi aron moagay pasulod og pagawas gikan sa kinasuluran niyang pagkatao ang kinabuhi isip suba aron matransforma siya nga bililhong mga material alang sa balay sa Dios nga walay katapusang pagpadayag niya. Ang atong espiritu mao ang tigdawat og sudlanan aron makasulod og Dios. Ubos sa letter D, dunay tulo ka mga punto. Ang unang duha ka punto nagpakita sa kagamitan sa atong espiritu ingon nga suga sa Dios. Ang gininhawa sa Dios mao'y nahimong atong tawhanong espiritu ug ang atong espiritu nahimong suga sa Dios aron kasudlan sa Dios nga lana ug maghayag nato sa sumbingay sa napo ka mga ulay. Makita nato nga silang tanan nagdala silang kaugal tagsa-tagsa ka mga lampara. Apan ang buang-buang wala magdala og dugang lana. Nagpasabot sa espiritu ang suga sa mga magtotoo nga mo'y sudlanan sa espiritu sa Dios ingog lana. Naghayag ang mga magtotoo sa kahayag sa espiritu sa Dios sa sulod sa ilahang espiritu busa mahimo silang mga kahayag ning kalibutana og naghayag nga mga lampara nini nga kangit-ngit aning kalibutana nga nagdala sa panghimatuod sa Ginoo alang sa paghimaya sa Dios. Ang ikaduhang punto nagpadayag kanato nga ang espiritu sa tao nahimong buak nga suga tungod sa iyang pagkahulog. Apan pinaagi sa pagpahuli sa Dios siya sa iyang kaluwasan, gipanganak pag-usab ang espiritu sa tao, gipakusgan, gitukod pag-usab sa nagbuhi nga espiritong gipakusgan nga pito ka pilo ang espiritu sa tao. Ang ikatulong punto nagpakita nato nga sa orihinal nga katuyo sa Dios, ang labing mainungdanong bahin sa tao kinahanglan ang iyang espiritu jud. Ang sentrong panggamhanan og nangunang bahin sa tao mao gyud unta ang iyang espiritu. Ang taong gidumalahan o gikontrolar sa iyang espiritu, espirituhanon man nga tao. Dayon adto ta sa letter E, ang ikalima nga punto naghisgot kalabot sa duha ka espiritu, ang dako nga S ug ang gamay nga S. Ang espiritu sa Dios nasagaw sa espiritu sa tao. 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 17 ingon nga siya nga nausa sa Ginoo usa ka espiritu. Ang E nag-ingon ang importanteng taktika ug sentrong punto sa pamatigayon sa Dios mao ang Dios ng espiritu nga nagpuyo sa atong tawhanong espiritu ug nasagol ang duha nga usa ka espiritu ang nasagol nga espiritu. Ubos sa letter E, dunay tulo ka mga punto. Ang unang punto nagpadayag kanato sa panginahanglan sa pagkinabuhi o sa pagbuhat sa tanang butang sumala sa duha ka espiritu, ang dakong paagi aron matuman ang pamatigayon sa Dios alang manato sa pagkinabuhi o sa pagbuhat sa tanan nga mga butang sumala sa espiritu pinaagi sa pagbansay sa atong espiritu. Ug ang ikaduha nga punto namulong kalabot sa resulta sa pagliso o pagpabilin sa atong espiritu. Lingon ang dos, muliso og munggamit nganita sa atong espiritu, matandog nato ang lawas, kay naaman sa atong espiritu ang lawas. Unya ang 3 nag-ingon, kung naata sa atong espiritu, makadaog ta sa kalibutan, dili ta makasala, dili makatandog nato ang daotan og mapanalipdan tagikan sa mga Dios. Isip paglakbit asoy, ang resulta sa pagkanaa sa espiritu, una, makahimo ta sa pagtandog sa lawas, ikaduha, makadaog ta sa kalibutan, ikatulo, dili ta makasala, ikaupat, walay mahimo o di makatandog nato ang daotan, o kalima, mapanalipdan tagikan sa mga Dios. Karon moadto ta sa Roman numeral 3.
Kini nga punto ha, may kalabutan sa pagbansay sa atong espiritu. Ang pagbansay sa atong espiritu paagi man aron makakinabuhi ta sa realidad sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Kay kun dili, ang walay katapusang pamatigayon sa Dios mahimo lamang nga halos doktrina kanato. Ingon ang Roman numeral 3, ang sekreto nga madawat ang Dios nung pagpaambit sa Dios nung Trinidad ug mahimong palatayanan ning pagpaambita aron motubo sa kinabuhi ang mga balaan ug makapaymulo sila ni Kristo pagbansay man sa atong espiritu nga mao ang pagpadilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu nato. Makita nato dinhi nga ang pagbansay sa atong espiritu parihara sa pagpadilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu kanato. Unsa man nato ni pagpruiba? Human sultihi ni Pablo si Timoteo sa 2 Timoteo kapitulo 1 bersikulo 6, tungod niini gipahinumduman kanako nga padilaabon nimo ang gasa sa Dios nga naa nimo tungod sa pagtapion sa akong mga kamot. Unsa may gipasabot sa gasa sa Dios dinhi? Ang ikaduhang bersikulo nag-ingon dinhi kay wala ta hatagi sa Dios og espiritu sa katalaw, kundili sa gahom ug sa gugma ug sa katin-aw sa hunahuna. Ang gasa sa Dios dinhi mao ang kung unsa ang gihatag sa Dios kani kanato. Unsa may gihatag sa Dios kanato? Mao ang atong espiritu, espiritu sa gahom, sa gugma ug sa katin-aw sa hunahuna. Gikan sa basahon Preachers Training kapitulo 3 ningon atong igsuon. Human sa pagsugo ni Timoteo nga padilaabon ang espiritu, ang gasa sa Dios nga espiritu, niingon din si Pablo nga wala ta hatagi sa Dios og espiritu sa katalaw, apan sa gahom ug sa gugma ug sa katin-aw sa hunahuna. Nagpasabot ang espiritu dinhi sa espiritu nato nga gianak pag-usab o gipuy-an sa Espiritu Santo. Ang pagpadilaab sa espiritu sa gasa sa Dios may kalabutan sa atong naanak pag-usab nga espiritu sa gahom, nagpasabot sa atong pagbuot, sa gugma sa atong pagbati ug sa pagkatin-aw sa hunahuna sa atong hunahuna. Nagpasabot kini nga ang dunay kusganon nga pagbulutan, mahigugmaon nga pagbati ug tin-aw nga hunahuna may kalabutan gyud sa atong pagkabaton o kusganong espiritu alang sa pagbansay sa hinatag sa Dios nga gasa nga naa nato. Ubos sa Roman 3, dunay siyam ka mga punto. Ang unang punto nag-define o naghisgot sa pagka-Dios nun. Niingon ang 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 7, apan dumilii ang mga sulo-sugilanong kalibutanon ug iya sa mga babaeng tigulang ug bansaya ang imong kaugalingon ngadto sa pagka-Diosnon. Ug niingon ang 6:11 na magtinguha sa pagka-Diosnon. Unsa may ang pagipasabot sa pagka-Diosnon? Ang pagka-Diosnon mao ang pagkinabuhi sa ato pa sa pagpadayag og Dios. O ni lugwa sa Dios nung pagpaambit alang sa Dios nung pamatigayon. O kini nga pagpaambit nag-agad sa pagbansay sa atong espiritu sa pagkinabuhi og Kristo, sa atong inadlaw nga pagkinabuhi alang sa hiniusa nga magpagpadayag sa Dios sa iglesyanong kinabuhi. Ang ikaduhang punto kalabot sa pagbansay. Ang pulong pagbansay nagpasabot sa pagpugos. Kung buot magmakusganon ug motubo diha sa Ginoo kitang mga Kristohanon, pugson gyud nato ang atong kaugalingon nga mogamit sa atong espiritu hangtod lig-on na natong mabatasan ang pagbansay sa atong espiritu. Ang ikatulong nga punto may kalabutan sa pagbansay sa atong espiritu sa pagpadilaab sa atong espiritu. Ang tulo ka mga punto sa ubos nagsaysay niini dugang. Ang uno, nag-ingon, nagpasabot ang 2 Timoteo 1:6 sa mga gasa sa Dios ug nagpakita ang bersikulo 7 nga ang gihatag sa Dios kanato mao ang gipanganak pag-usab nga espiritu nato. Ang nasagol nga espiritu nato sa gahom, sa gugma ug sa katin-aw sa hunahuna. Busa ang gasa sa Dios mao ang hinatag sa Dios nga espiritu nato.
Tos nag-ingon, kitang mga linuwas na anay puhunan nga makakinabuhi sa Kristohanong kinabuhi ug sa Iglesiyanong kinabuhi. O kining puhunana mao ang hinatag sa Dios nga espiritu nato. Ug ningon ang 3, naa sa gipanganak pag-usab nga espiritu nato ang kalayo nga gipuy-an sa Espiritu Santo. Sa pagkatinuod, ang espiritu nato mao ang kalayo. Nya ang ikaapat nga punto, letter D, nagpadayag ka nato sa gikinahanglan sa pagbansay sa atong espiritu. Sa pagbansay sa atong espiritu, batukan gyud nato ang mga bahin sa atong kalag nga naglibot sa atong espiritu. Ang atong una-una, pagbati o pagbuot. Ubos sa letter D, na iupat ka mga punto, kining mga puntuha nagpasabot sa pagbatok sa atong kalag. Uno, makita nato nga dili lang ang tulo ka bahin sa atong kalag, labi na gyud kita nato ang kalag nga gibatukan sa Ginoo. Kini nga tulo ka bahin na umulan ug natuhupan sa espiritu pinaagi sa pagbansay sa atong espiritu. Sa 2 Timoteo 1:7, ang espiritu sa gahom mao ang espiritu sa gidaog og nabanhaw nga pagbuot. Espiritu sa gugma mao ang espiritu nga nay pagbati nga napuno sa Dios ingong gugma, og ang espiritu sa tin-aw nga hunahuna mao ang espiritu uban sa na bag-o nga hunahuna. Ang atong pagbuot nahimong nadaog og nabanhaw nga pagbuot. Ang atong pagbati nahimong pagbati nga napuno sa Dios nga ingon nga gugma, ug ang atong hunahuna nahimong nabag-o nga hunahuna. Sa 2, makita nato nga ang atong hinigugmang Ginoong Hesus nagtagad sa atong gubot nga kalag. Atong hinigugmang Ginoong Hesus mao ang magbalantay o maglalantaw sa atong mga kalag. Ang atong kalag mao ang atong pagkatao nato sa sulod. Ang tinuod nga persona nato giatiman ta sa atong Ginoo sa pag-atiman niya sa kaayuhan sa pagkatao nato sa sulod ug sa paglantaw niya sa kahimtang sa tinuod nga persona nato. Unya, ang katapusang duha ka punto namulong sa pag-establisar sa kalag sa mga tinun-an. Gisgutan ni siya sa Buhat Kapitulo 14, versikulo 22, paglig-on sa mga kalag sa mga tinun-an. Nagpasabot kini nga ang atong kalag gibatukan sa Ginoo pinaagi sa pagbansay sa atong espiritu. Ningon ang 3, kay nalambigit man ang pagbansay sa espiritu sa mga bahin sa atong kalag ug mahinungdanon sa pagkinabuhi diha sa realidad sa pamatigayon sa Dios, mobulig gyud ta sa atong Ginoo sa langitnong pagpangalagad niya pinaagi sa paglig-on sa mga kalag sa mga tinun-an. Unya, ang 4, labi pang naghisgot sa detalye kalabot sa pag-establisar or paglig-on sa kalag sa mga tinun-an. Ang paglig-on sa kalag sa mga tinun-an, paglig-on man kanila sa ilang salabutan aron makaila og makasabot sila sa Ginoo ug sa mga butang kalabot niya. Dayon 2, sa ilang pagbati aron maigugma sila sa Ginoo ug magtinguha sa iyang gitinguha. Og ikatulo, sa ilang pagbuot aron magmakusganon sila nga magpabilin uban sa Ginoo umubuhat sa mga butang nga makapahimuot niya. Dayon, sugod sa letter E, ang tod sa katapusang punto, letter I, kining mga puntuha namulong sa praktikal nga pag-aplikar sa pagbansay sa espiritu. O makaingon ta, mga praktikal ni siya nga paagi aron mabansay ang atong espiritu, sa pagbansay sa atong espiritu. Ningon ang ang pagbansay sa atong espiritu, ang pagpadilahab sa hinatag sa Dios nga espiritu nato, pagkalipay man kanunay, pagampo sa walay pagundang o pagpasalamat sa tanang butang aron makapaymulos si espirituhanong nagpuyo sa sulod nga sikreto sa pagbuhat sa tanang butang diha sa ni Kristo.
Ang punto dinhi mao ang magkalipay kanunay magampo o magpasalamat sa tanang butang. Dayon ang letter F tag-ingon, ang pagbansay sa atong espiritu, ang pagpadilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu nato, pagpatumong man sa atong salabutan sa espiritu. Ang uluhanong punto dinhi mao nga ang pagpatumong sa atong salabutan sa espiritu. Nya dunay tulo ka mga punto nga labi pang naghisgot sa detalye kalabot sa pagpatumong sa atong espiritu. Uno, nagpakita sa lugwa o resulta sa pagpatumong sa atong una-una sa salabutan sa espiritu. Patumong ngani nato ang atong salabutan sa espiritu, mabati nato sa sulod ang kinabuhi o kalinaw. Ang pagbati sa kusog, katagpawan, pahulay, pagkahinubaran, pagkabuhi, pagkatinubigan, kasanag o paghupay. Dos, kontra ni siya sa pagpatumong sa atong salabutan sa espiritu. Kini mao ang pagpatumong sa atong salabutan sa unod. Ipatumong ngani nato ang atong salabutan sa unod, mabati nato sa sulod ang kamatayon. Ang pabati sa kaluya, kahawang, kaalingasa, kauhalay pahulay, kasubo, kauga, kangitngit o kasakit. Busa, kinahanglan di gid nato ipatumong ang atong salabutan sa unod, ipatumong Hinuon ang atong salabutan sa espiritu. Munang ang tres, naglakbit aso ni siya sa atong Kristohanong kinabuhi nga dili sigon sa sukdanan sa husto ug sayop, kundi sigon sa pagbati sa kinabuhi o kalinaw sa sulod diha sa atong espiritu. Kinahanglan magtagad gyud ta sa atong espiritu sa pagbati sa kinabuhi ug kalinaw sa atong espiritu. Karon moadto ta sa letter G. Kining puntuhan nag-ingon, ang pagbansay sa atong espiritu, ang pagpadilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu nato, pag-ilaman sa atong espiritu gikan sa atong kalag. Ang punto dinhi mao ang pagbati sa atong espiritu or pag-ila sa atong espiritu gikan sa atong kalag. Base ni siya sa Hebrehanon 4:12 nga naghisgot sa pagbahin sa atong kalag og espiritu nga gilustrar pinaagi sa pagbahin sa kalag ug espiritu ug sa mga lutahan ug kauyukan. Dunay duha ka punto ubos ni ini. Niingon ang uno, magbantay gyud ta kanunay nga makaila ug magdumili sa bisan unsang dili iya sa espiritu kun dili sa kalag sa kaugalingon. Unya ang dos tag-ingon, bisan unsa ta, bisan unsay naa nato ug bisan unsay buhaton nato, kinahanglan nga naa gyud sa espiritu. Tanang pagkamao sa Dios alang nato naaman sa atong espiritu. Unya ato sa letter H, ang ikaduha sa katapusan nga punto, dinhi ang pagbansay sa atong espiritu, ang pagpadilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu nato, pagkinabuhi man sa normal nga iglesiyanong kinabuhi o pagdaog sa pagkadaot sa iglesia, pinaagi sa pagpusiger kang Kristo uban sa mga nagtawag sa Dios gikan sa putling kasing-kasing. Ang punto dinhi mao ang pagkinabuhi sa normal nga iglesiyanong kinabuhi o himulos pagprosiger kang Kristo uban sa mga nagtawag sa Ginoo gikan sa putling kasing-kasing. Ug katapusang punto ang ay nag-ingon, ang pagbansay sa atong espiritu, ang pagpadilaab sa hinatag sa Dios nga espiritu nato, mao ang pag-ampo moduol sa Dios sa personal ug masaligong pagduol alang sa mga tinguha sa Dios ni Kristo sa gingharian sa Dios o sa balay sa Dios nga tumong sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Ang punto dinhi mao ang mag-ampo. Gidasig ni Pablo si Timoteo sa 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 1. Niingon siya, busa nagtambag ko una sa tanan nga buhaton ang mga hangyo, mga pag-ampo, mga pagpangamuyo, mga pagpasalamat alang sa tanang tao. Unya sa bersikulo 8 nag-ingon, nagtinguha ako nga mag-ampo ang mga tao sa tanang dapit nga magbayaw sa balaang mga kamot sa walay kaligot-got og pangatarungan.
Tapuson ako ni sa kabahin sa pulong sa ministry sa praktikal nga paagi kung unsaon nato pagbansay sa atong espiritu sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. Gikan ni siya sa espiritu uban sa atong espiritu kapitulo 8. Karon nakita naman nato ang pagkamahinungdanon sa atong espiritu, buot natong tan-awon ang pagbansay sa atong espiritu. Kinahanglan bansayon gyud nato ang kinaiya sa pagbansay sa atong espiritu. Sa mubangon ko sa buntag, ang unang buhaton nako, moingon jud ko, O Ginoo. Ang pagtawag sa Ginoo sa pag-ingon, O Ginoo, kinaiya man sa pagbansay sa espiritu. Ang pag-ingon, O Ginoo, sa pagbangon nimo sa buntag, maka dako gyud kaayong ikatabang. Kung mobangon ka sa buntag sa walay pagsulti og bisan unsa, makaampo tingali ka sa maori gyapong inampuan nga paagi sa walay pagtandog sa Ginoo. Tungod ni kay wala may pagbansay sa espiritu. Kinahanglan tukuron jud nato ang kinaiya sa pag-ingon, O Ginoo. Kung miingon tag, O Ginoo, matandog nato ang Ginoo. Kinaiya kini or sa pagbansay sa atong espiritu. Sa naata sa lisod nga kahimtang, tingali nagsakit o nawad-an tingali tag trabaho, nianang panahon na mahimo natong bansayon ng atong espiritu. Pugson gyud nato atong kaugalingon sa pag-ingon, O Ginoong Hesus. Ang pulong pagbansay nagpasabot og pagpugos. Ang pagbansay usa gyud ka pagpugos nga paagi. Kung ang usa ka Olympic nga atleta nagkompetensya, kinahanglan bansayon gyud nila ang kusganon nga pagbuot. Pugson ilang kaugalingon sa pagbansay. Kung guota nga mahimong mga kusganon nga mga Kristohanon og motubo diha sa Ginoo, kinahanglan pugson nato atong kaugalingon sa paggamit sa atong espiritu. Pananglitan, dunay problema nga mudangat nimo sa imong pamilya. Problema tinga ini sa nimo og sa imong kapikas, nimo og sa imuhang mga anak, o nimo og sa imong ginikanan. Kung dili nimo bansayon ang imong espiritu ni anang higayuna, imong tibuok kalag uban sa imong una-una pagbati, pagbuot, mahimong magmadaugon. Dayon ang kalag makadaog o makapildi nimo sa imong espiritu manggani. Unya makahimo ninimo nga masuko sa bati kayo nga paagi. Busa kung naa ka sa lisod nga kahimtang, kinahanglan pugso nimo imong kaugalingon sa pagbansay sa imong espiritu. Ang pagpugos imong kaugalingon sa pagbansay o sa paggamit sa imong espiritu, makahimo gyud nimo nga lahi nga tao. Sa 1 Timoteo kapitulo 4 bersikulo 7, si Pablo niingon, bansaya ang imong kaugalingon ngadto sa pagka-Diosnon. Unya ang bersikulo 8 naghisgot siya kalabot sa lawas nun nga pagbansay. Nining duha ka bersikulo namulong si Pablo sa duha ka klase sa pagbansay. Ang pagbansay nga to sa pagka-Dios nun, mao gyud ang pagbansay sa espiritu. Ang pagbansay sa atong kaugalingon ngadto sa pagka-Dios nun, pagbansay man nato sa espiritu aron magkinabuhi og Kristo sa atong inadlaw nga pagkinabuhi.